Samtang sa kasityo sa Barangay Tipadilla ning Dakbayan, Sugbo ang naglunang sa baha. Samutan pagyod sa pagbundak sa uwan mugna sa bagyong Dante. Ano ang balitang barangay? Tagatuhod nga baha ang giantos sa mga mulupyo dinhing dapita ug mas mulawom pa kun mobundak ang uwan sama kagabi sa pagkuso-kuso sa bagyong Dante. Ingon na sitwasyon diri sa Sitio Bukog, Barangay Tipadilla sa Cebu City. Nakasinati sila og pagbaha. Matud pas mga residente nga bisan og dili mag-uwan diri sa patag, pero kung mag-uwan dito sa bukid, mulawom gihapon ang tubig niya. Taod-taod nga nila ni nga na-experience kining maong problema. Luyo ra kini sa merkado publiko sa Tipadilla nga kalbaryo alang sa mga apektadong mulupyo. Gani lakip sa naglunang sa baha ang ilang kapilya. Uban sa baha, milutaw usab ang mga basura. Si Ilma Morillo na hingawa kaayo ilabi na sa iya mga apo nga kanunay na lang anaing taon sa ilang taas. Gani may sakit-sakit na sa panit ang uban apan mas gikahadlukan nila ang leptospirosis nga magkuha gikan sa ihi sa mga ilaga. Kaniadto pa ni pinakatuig diri. Mura gyud ni inani baha. Kanunay gamay ulan. Baha gyud. Sabihin, taga diri na namo. Nanaka naman mis taas. Si Ninita Tabuada gilisda na kaayo sa sitwasyon nga muubog sa baha busa. Nagpahimo siya og footpath nga peligro usab ilabi na sa iyang panginaron nga magtikang-tikang ug sa gamayng sipyat posible pang maghatod og disgrasya. Tidyong baha at taas kayo ang baha. Gani, nagbuhat na ko og latayanan. Niabot pag yun kutob dito ay. Gamay na lang nakita. Kilidra sa sapa ang dapit nga kun mulawom, musamot og pundo ang tubig. Mihangyo ang mga mulupyo nga mahatagan og malungtarong solusyon ang ilang problema. Ilabi na nga, misulod na ang buwan sa ting-uwan. Hangyo lang mi nga masulbad unta ning amo ang problema diri. Kanang ilalaon ta ning tagaan og gamay alibyo ba. Kay dili man jud bimi masulbad ni kay kami dool man gid sapa. Muawas man gid ang sapa kung magbaha. So amo ta nga dali siyang mahubas. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.